Nakay nabantay na balay. Patay chika kay na ali apay. Chika nung nagkamigin mo sila. Diba? Timing kayo nga gi. Pagkukong gibulagan sa uyap, ako'y bulada na. Ikaw, suka. Ikaw na, Daniel. Sa gagmay pa may amiga kami ana. Ako una. Ako yung una. Oh, saman. Ang lagta ba? Asa? Dito, ni mga gwapo dito. Na, di mo pwede ka na. Sus, ay pag inuwi diya. Yung kasapan ta ni Lolo. Sus, manangit banta ko balaka. Na ikaw panangit dito. Ta. Paingon na. Mga dalaga na ba mo maglaglag mo? Ganun sana ako si Catherine, mamanglaag sa mga jut. Di na pwede. Dito kung gusto inyong mga nga di mo palagod. Balik taas. Ulan to nangangit. Balik. Uy, siya mo. Lo, mura mga si Super Mario. Bitaw na po niya, bisita si mga kapulya, lo. Mamasita na. Kana imong naong. Wapay krimen suspect na. Di, ikaw gusto. Para. Uli, ang kay. O Daniel, ano siya man? Okay, pa mo yan. Lagi? Ano man? Ito kayong Lolo. Nagyate na gid mo. Say, inom-inom. Ay, kuminti. Pero so yan, ako. Sige, login. Ano ko? Sige. Saan na kayo, Lo? Ay, sa tuyan mo. Lo, magibi. Hindi udan. Lo, tuod ba kay naman na kay Apollo. Sika kay Lo, manguya punta ko Lo. Sus, ka na ang mga apo, mga wapo, ang uyaban na sa sila. Ikaw na kumunta karga. Hindi, wala nga. Ay, naniulo eh. Uli na lang ko Lo eh. Wala. Atad ba eh? Ayaw ba eh? O ba? Kumusta? Ito kay si Lolo ba eh? Ay, ako'y mo diskarte Ito kay ana. sunod Daniel. Ito kay ba eh? Ikaw binako sa imo? Ba? Kita na ito nagkuhan. Ikot sa ko eh. Kapoy. Operasyon nila pa yan. Sumpay nila ugat. Ikaw Daniel, ikaw. Ayo. Lo, kailain naman sa dilagi. Ito kay mang bisita unta ko sa imong dalaga diha. Na ako kay dalaga diha kay. Mau ba? Sus, masugod ko ka mamisita ka, pero mamarasyon mong lima ka mag-imay ka mariog na pulo ka mo na mo. Kabalo ka. Sa nila mo ron tagikasala na lo. Nilang ko mo dayon boy. Aso, layas. Katong tulo na nang sa dalaga ni Lolo Insyong wasugta. Ako be. Tuba re teknik ani. Uy, asa mo ka? Asa ka? Ikaw kung may pangita lo. Uy, Biyaan mo kunin mo sa ilim nun niya. Gamis. kalamis yung kita lang dyan eh. Tuba na lo, tuba. Sus, manang ganahan yung lalaki dito ba? Tambala sa bitis. Sus, gwapo, ani nga tao ba? Sabihin mo ganito ba, mga gwapo na nga tao? Usa ka rin ang mulan ulit sa kay Brad. Kinsa mo nagtubo ni Lolo? Ambot yata ng kumpare. Tipaklong magnawi. Na pareha na gisunan duha pala ubog. Oh, isa na mo kauban. Muna ang ganahan ako. Alidong. Muna ako mga apo dong. Oh, papa kay ba? Wapa kayo murag ako po sa Gusto dilom na no. ako mga apo, nga kanay mong iba na. Kaya ano, palahubog, pareha may palahubog. Asa ni lo, buya? Oh, buya nila. Gagos mo gago. Tipaklong